Mga kapuso, unsa kaha ang forecast kanato sa tuig 2021? Andam na ba mo nga mahibalo sa mga panghitabo? Kay ako, andam na kaayo nga mahibalo sa akong kapalaran. Og subay ni ana, ato makauban ang usa ka fortune teller ug master card reader nga si Rose Elvinia. Ma'am Rose, may buntag ug Happy New Year! Kamusta, Ma'am Rose? Maipod buntag Jiel. Ma'am Rose, unang-una kay tuig 2021 naman gayud. Kamusta ba ang mahimong dagan sa atong bag-ong tuig? Makabangon lang gyapon ang mga tao kay amin nimo kuan man ning tao kanang unsa ni madiskarte ba. Labi pa jud ang Pilipino kay Year of the Ox sa bata karon. The one of the strongest animal and the 12 sign lantaw. Sa ato pa kuan jud siya kanang kung unsay kuan unsa jud yang himon-himon jud niya nga mapamaayo ang ilang panginabuhi. Buot mo ba pasabot, ma'am, nga swerte sab karon tuiga ang mga gipanganak sa Year of the Ox? Surti maning mga ox kay mga lenient patient man eh. Nya aside man daw ilabing animal man eh. Kung unsay imong isulti sa iya man jud tumanon. Ang dili lang limang pakasukon sa kaisog po na sa tanan kay bupalo gud na. Oh, parigud na karabaw. Og atong hisgutan karon ang negosyo, ma'am. Sa imong tan-aw, kamusta ba ang business sector sa tuig 2021? Year to 2021. Automatic immediate swertehon yun ang mga tao sa negosyo. Swerte oy ang lantaw. Kana lang depende sa negosyo kay kuan apoy negosyo nga hinay pun apoy negosyo nga usog. Ambisyoso yun sila kay tanan kung unsa ilang himuon mulihok yun sila. Kay sa tuig 2020 sa milabayng tuig no sunod-sunod ang mga bagyo nga niigo sa tua. Pero sa 2021 karon tuiga naabay mga dagkong kalamidad sa Mindanao nga mahitabo. Be automatic immediate be naa pa di calamity nga maabot diri sa ato sa Mindanao, automatic immediate urgent. Naaman daw kunoy calamity pero dili pareho sa ni agi nga usay mahadlok ang tao. Karon ma-minimize na ba? Makita ba nimo diha, ma'am, kung unsa nga klase nga kalamidad ang muigo kanato? Bidaw automatic immediate urgent immediate unsa man kalamidad year 2021 immediate. Epidemic lang gihapon pero mula gina kung lantaw medyo ko andaw mas stronger pero maglikay lang jud. How about sa work opportunities, Ma'am Rose? Daghan ba ang job offerings alang sa mga nawad-an og trabaho last year? Be automatic be makabalik og trabaho ang nawad ang trabaho immediate automatic urgent. Ang uban makabalik pero ang uban dili na jud. Kay nangakuan naman sa nangasira naman gud ang kanini ang mga kuan kanang mga negosyante. Ma'am Rose, sa mga nag-uros-uros sa gayon ang ilang paghigugma og plano na nga mag-settle sa ilahang mga kapika sa kinabuhi. Angay ba nga magminyo karong tuiga? Automatic year 2021 ang magminyo. Automatic immediate urgent immediate. Amay man sad magminyo oh. Swerte sad gihapon magminyo ang lanta ang kanang magtiayon. Peaceful sad sila. Kay naka-adjust naman sila sa panahon. Og sa politika, kamusta ho nato ang kasamtangang administrasyon og si Presidente Rodrigo Duterte sa 2021? Si Presidente Duterte. Ako ba nagpindi ka na nga makuan yun siya, makahuman yun siya sa iyang term. Automatic, immediate, urgent. Susintaon, panbaya si Kuan Oy Duterte, nawuri yun siya kaistanan sa ato din sa Pilipinas, labi pa po sa abroad, akong lantaw. Tinuod, akong lantaw. Pero makahuman man yun siya. Madayon man po ang eleksyon. Akong lantaw. Tinuod, unya, ang akong ilantaw ni Mayor Rodrigo Duterte, maayo po diyang health. Quick in mind and action. Ma'am Rose, sa health, sa imong prediction o forecast, kanus aba magka-vaccine na ta dinhi sa Pilipinas? Be automatic immediate urgent na anad yun tay vaccine karong 2021. Oh yes. Kasi anytime karon January, dugay na ang February. Og syempre, Ma'am Rose,
unsa ba imong prediction o tan-aw sa akong kapalaran? Well, akong gilantaw, be, gel. Automatic, immediate, urgent, be. Uy, maminyo lagi yun daw ka. Naaman daw nakagusto sa imuha, karon. Unya, naa sa imong desisyon, ug at sa dapit ka maka mamili sa kuan imong gugma. So, magminyo na dyan ko karong tuiga, Ma'am Rose. Pero ang akong pangutana, anak, kinsa man gyud ako minyuan bitaw. Sa akong career, Ma'am Rose. Career ni mo, gel, ang lantaw tinuod, automatic, immediate, urgent, immediate. Susang imo lang yun, gihulat gel nga ma-promote yung ka, plus madakong sweldo. Ma-promote ka, oy. Ma-promote yun ka. Kay diligent man ka kayo. Ma-promote yun mo diyan sa GMA. Og lastly, Ma'am Rose, unsa ba ang pinakaswerte nga zodiac sign sa Year of the Ox? Wala man ko'y gilantaw nga. Ang tanang zodiac sign, puro yun na sa swerte. Kay depende man god kung zodiac sign mo, depende na sa tao. Depende po na sa diskarte. Abi ni mo, Jel, wala magiingon nga kwan ka, professional ka, dili ka madato. No. Naga ni professional mapobre. Naapoy ka na ng kay grado, pero madiskarte man ni dato po. Alright, daghang salamat, Ma'am Rose, imong oras o gigayon nagihatag sa At Home with GMA Regional TV. Ug Happy New Year! Mga kapuso, chillax sa mo, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.